Ito yung yellow guys. Wala ni. Abot na siya dali. Wala ni. Kini o ibang color na siya. Ay, wala. Ako ang roses. Ayan nag. Ta-da-da. Sak. Ayong nag-deliver white and gold. Yellow. Kaya yung yellow guys. Wala ni. Abot na siya dali. Wala ni. Kini o ibang color na siya. Ay, wala. Ako ang roses. Ayan nag. Ta-da-da. Ako ang roses. Ako ang roses guys. Good afternoon sa everyone. Have a nice day. Today's update medyo sa ako ang flowers update. Yes, ako ang mga flowers. Oo na siya this year. Ako ang flower. Mamulaklak na rin ang aking roses. Sak. Ayong nag-deliver white and gold. Yellow. Kaya mix na ni Derry ang dapita mix. Tapos papunta doon. Mix na siya. Na siyang i-mix Derry kay ano mix yellow and white. Parang maganda ba siya ba? Wala na. Yellow and white. Guys, ako ang flowers. Daghan kaayo. Daghan na siya kaayo.